So karon boys, nakoy tirada ron boys. Mga awat ron boys. Ano po dapit, boss? Kabantay mo atong naidako nga balay nga katong iya tiguang. Dito ta mga awat. Not good. Aw, dito, boss. Sakto kay boss, na ako'y mapa diri, boss. Sure ka, badi nga mao nang mapa, badi? Di na mao ha? Sure ba na ba di kay? Taga dito mo ko sa una. O badi? Sige, sige. Maayo pa niya akong bata-bata isa kay napanay mapa di para sa inyo nga wa may mga gamit. So karon naata diri karon. Mauni nga balay atong atuan. Kaning ikaduha nga balay. Unya pagsuot na to, unsa inyong una kuhaon? Boss, ako boss. Unlan boss. Diba? Unlan lagi sa balay boss. Oh no! Unsay unlan? Why unlan sa inyong balay? Ay, sorry boss. Ikaw pat king. Luto ako, boss. Kay gutom kayo, boss. Ay sakto po dinyo ang nakakayo. Goy kay mong lawas. Ana, sige luto na lang imo. Ikaw be, Kaldero boss kay. Wala may kuan lagi, kalderos balay. ikaw na yung magpunto. Ikaw do, unsa mo pa imong kuanon dito do? Kuaon do. Cellphone akong kuon, boss. Kay manawag og pulis. Ang mangka nga madakpan sana. Ay, oo po din, no? Nya, tana. Sige. Tana. Go. Dili akong gaingon. Basig masakpan ta diri, boss, ha? Dili lagi. Tata. Tana. Pagili. Lain naman ko oy. Gusto ka sukos taas, matog ko. Bus, butag yan yung balaya, bus, oy. Oh shit! Not good.